Napato. Tino. Napato nga, manok lang. Manok na ito eh. Napato. Pato. Yung unang imas natin. Rugyan ng titimanan. Ay, sakbay kami nagkararagtay pala. Diyos ang mga nainlangita, nagyaman kami Apo Diyos iti salon at mi customer dagito nga taraon. Bendisyon nga agpaikirid, pigsa ti pisikal ang bagbagimi. At patuloy Apo Diyos nga isabsabit mo ti sapulan mi. Diti dawat mi, tinagan na Apo mi Jesus. Amen. Panganin! Okay, panganin ang gamatamon. Mata ko. Nyag bayag-bayag kayo no kasta nga pampananganan ay Apo. Bugong da kita. Uy, dumudum yun, dagituyan ne, kastuyan ne, sususupan. Apo, nagbugunak di karyana. Bugong kayo magiging karyana. Ayaw na yan. Ah, Kasla dyan. Ipraktisa hindi, mangibuntun dito yung ikuan. Dituin na eh. Halugungan. Katik-patik kalungan pa, mga no kamantong man eh. Dito mga dikit kalungan. Sarap. Sarap. Nagpudot pa eh. Hey. Hindi masay. Ay, susok po ah. Po, dito. To, pero may pa nagidumudum na ni inang na ito, susop. Gad na. Ay, masarod. Ay, ma. Oh, dapat sibuyas na. Nangin natin sibuyas. Eh? Oh. Natula susok mo din mas ito eh. Po, pero may inang hangag panawa. Uri ni Roseng. Pero may pa nagisa mo na susop. Dito, tinima. Dada, sausaw datan. Oh. Batog-batogan ah. Ano ba? Oh, nyang imas na. Kabil mo. Bahan tayo kabak. Ini, ti panagi kabil ti gua. Oh, ti ko. Unsa makitkitan? Mag-just basay. Oh! Mahal. Sarap ah. Ure lang nak-nak-shirt. Sardinas pa eh. Sibuyas pa eh. Sayang. Hindi mas dati kinunul wa, susok. Parya pa eh. Bulong parya. Pao! Ito mati ano? Nya nga pait na kayam. Dangar tsuka na dahil kalamansin. Oh, kalamansi kin parya. Oh. Ito makasisidon ti parya. Nakita dari tan. Parya nga dumudumudumot ang bagoong. Oh. Dapat na kinaata ang parya. Masambit nga napait. Bulong. Ang kain ka ng kain, huwag ka na mag-diet. Bukas na lang. Bukas ni Bada ka? Ito na diet. Dumakamang ka. May diet, nagregit ang patulumag. Pudutan tayo ditan. Sakto lang kapag pudutan tayo ayat mo. Ano na yun? Wala. Kami mo ini. Patay. Wala so. Magdapay kidi ah. Yung mga nga magkasaran, niya mati may balakad yung kanyaming ay. Manayo naman ti ayatin min ah. Baka handak tumakay kayatan. Man. Kabali ti ayat ti amang manugang kin ana. Ay. May erda. Ang sabali pa iya puko ah. No, danto. Barang ano danto. Tigna po Diyos na puko. Dando. Napanapanawan namin nga bambanag. Ni kapis man dahil kakabsat ko na. Manin. Mabalita ka. Madalgong dari kaya panganan dita daldalan no biyahe da. Magkabugyo panganan. Ang susok da. Baring ano makaawid danto no kasarmay? Baring ano may danto? Magkikita kami dumanay. May siguro lagi ay basta hang napatagdi trabaho. To hanggang panama talaga ni inang nay. Pati saba. Kita na pa ito di kamera.
Punaan na pa yun eh. Punaan na ba eh. Ta na makita da karod. Oh. Sardinas! Kabak! Oh. Susop! Dapat kita talaga kanang dagat ito ah. Ang kanitiman nalon. Manalon, Napato. Pino. Napato nga, manok lang. Manok na ito eh. Mapato. Mapato. Manok! Manok. Mapato. Ano namin nga pagraraon na? Manok! Ipapili mo man eh. Ano yung Manok na lang yan, manok! Ano bagbayan natin manugang mo? Napatong ko na naman. Papili Pato na. manok atoy. Papili na. Karni manok. Ano ka timapato? Ilocano na yun, ibanag. Ibanag. Ay, ibanag. Gusto mo lang Pato. Allergy yung mapato. Napudot. Ay, Sumo lang ah. Ay, Ilocano nga yun ah. Budot mo nung amin anin eh. Talaga agapata ano kasi ka. Ikat ang mga manok, pato kung kunaw. Mamanok pa lang karod. Mamanok. Mamangit. Mamanok ko naman ah. Mamanok ko lang pato gaya. Alam mo yun? Oh, dahil may isturo na ginawa. Karod. Di tayo maamunga, danyaw. Marot. Pagdaksan na ta, dito yung mamuno, pag-alaan tayo ngayon timay maluluto tiga. Nagdabasot ta, nalan inang mutatay. Buwit-buwit ko na. Tadwa. Nga dyan pagsusok nga rin nga, agagat ka lang. Ada mabiru kam. Marot. Tapi samar. Nagulupang nga aso nga. Napay nga aso. Oh, Ambal da. Mga palda. eh natin, danong na tayo. Gusto ko lang. Ilasat di bangir, baka madaratan na ako. Ito ha. Ngayon oh. Dahil. Sa inak. Ram. Oh, narigat yung ibusin na sa Nagupay niya eh. Nagupay oh. Ano sila ma? Ang nabunit. Bakit yun ma? Susop. Kargarak kung saan alun na dito andan. Ni masa talaga tayo susok mo tinuno ya. Dapat mo dyan. Dari bola-bola. Natoy mo lang diyan ha. Tindag lang tayo sa kulang na. Oh. Yan, nabsog ka mo lang. Eh, hansawit. Ang sa makakar. Ang makakar na ba nagyarawan? Dun nga rod. Ayaw ko na eh. Ayaw mo na? Ayaw ko nang tigilan. Dahil lang lumlumang na rin ang lupog na. Meron. Kung naman no, ang timay bagbagana. Ni. Dapat mo ngayon dito ah. Ang pakwak kami doon na. Yung bilibnak ti ko, kinasinggot yung naganak mo. Awan damag-damag ayun, kasardago sa yun, kunada. Ikan tayo ibanag. Nga, Ito yun ah. nasinggot ti barag, yan. Pirmi. Siyempre ah. Lumyat ipagayatan ka na dagayam tayo ah. Suportado da. Pag-edad do mga kasarki ko ah. Kamaton dapat tabas ah. Kawatin databas tapos nuul-uli ko, birugan dapat amin arado. Kutsara tinidor. Kutsara, tinidor, ang amin na yun. Ilistada pa ah. Ilistada pa yun. Yan. Kasi ano na marigrigat nga kaso kanya main. Wani ah. Amanin na handa ito ang asawan. Oh, niya. Kasawa ang dali tinidor ah. Kalatan. Kalatan. Di tinidor na ko tayo asawa dan. Tinidor kutsara arado ta aswaan na ah. Magngapit din ato ah. Damagin na ba no, dalugan mo, pam amin. Ano kan, apa nga ta, parkingan nga ta dyan anak daya. Kupal ah. Bilib lang talaga ma, di ba? Pakay ikamanga. Suntok na. Naibos lang arod amin. Pati si It. Hinnapoy lang na bati gayam. Kinsaba. Anti karayan.
Thank you, Kabaak.